Gikalipay sa SPMC ang gihanyag na libreng sakay sa mga healthcare worker ilawom sa service contracting program sa DoTr. Tumong sa programa nga matabangan ang mga bus driver ug operator nga ilabihan sab nga naapektuhan sa pandemya ug maserbisyohan ang mga health worker. Ani ang report? Tungod walay kaugalingong sakyanan, mapugos sa pag-commute ang nurse nga si Arlene Villacorte nga na-assign sa Cancer Institute dinhi sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Nagataksi at saka nagasabay lang po kami sa mga neighbors. Ang mga sama ni Nurse Arlene ang gilaumang makabinipisyo sa gilusad nga libreng sakay para sa mga healthcare worker ubos sa service contracting program sa Department of Transportation kun DOTR. 5 billion pesos ang gigahin sa mong programa ubos sa Bayanihan to Recover as One Act nga naninguha nga matabangan sab ang mga bus driver ug operator sa Davao Region nga ilabihang naapektuhan sab sa pandemya. This goes to show that our president is really serious with this campaign of bringing lives, comfortable lives to our people. Sa inisyal nga ruta nga SPMC to Panabo City, Davao del Norte ug vice versa, ana sa 5 ka mga bus ang mobiyahe 24/7. Mapasalamaton sa programa ang bus driver nga si Eduardo Umboy. Ilabi pa nga hinay gihapon ang pagpamasada niya sa rutang Davao de Oro to Davao City ug vice versa. Dako kay pasalamat sir kay. Dako kay katabang ni sa ko ang panginabuhi nga kuan gyud kay sir ba kanang palisod sa karon sa pandemya. Gikalipay sab ni SPMC Medical Chief Dr. Ricardo Audan ang programa sanglit na undang na ni atong Marso 31 ning tuiga ang libreng sakay nga gihanyag sa Davao City LGU alang sa SPMC. It will surely alleviate the hardships of frontliners who don't have cars, those who are living far from SPMC. We assure you that Golden Valley is committed to serving the frontliners. Thank you. Nakatakdang butangan og mobile device ang matag bus unit aron nga ma-monitor ang ilang dagan ug kumpila ka kilometro ang ilang biyahe matag adlaw nga moy basihan sa sweldo nga ilang madawat. Gawas sa mga bus driver do na sab kinahanglang tumanon nga mga regulasyon ang mga musakay dinhi nga mga healthcare workers sama na lamang sa pagbawal sa pakigistorya sa ubang pasahero, ang pagbawal sab sa phone calls ingon man ang kanunay sab nga pagtuman sa physical distancing samtang gabiyahe. Target sa LTFRB 11 nga ablihan ang lain pang 13 ka mga ruta alang sa mong libreng sakay aron maserbisyohan. Dili lang ang mga healthcare worker apan pati na ang mga authorized persons outside residence kun apor.